Maayong adlaw mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga karon nga adlaw. Maayo gid kaayo ang atong tun-an karon. O mahisgutan nato ang mahitungod sa bayaw. Busa palihog mga igsoon, atong iandam ang atong igdulungog sa pagpamati niini nga atong topic karong adlaw. Nahuman na nato mga igsoon ang pagtuon sa gipadayag kapitulo 1 ngadto sa 3. Ug diya sa gipadayag kapitulo 1, nahimbawan nato nga nagpakita si Hesus kang Juan sa isla nga Patmos. Samtang nabilanggo siya didto ug natumba siya nga daw patay diha sa tiilan ni Hesus. Kay mahimayaon ug kuyaw ang hitsura ni Hesus, di ba? Ug wala makaharong si Juan ngadto sa makagagahom nga Hesus. Ang ulo ug ang buhok ni Hesus mga igsoon gadanag sa sobra kahayag. Dihay hait nga espada nga duway suwab nga migula gikan sa iyang baba. Ang iyang mga mata sama sa kalayo nga nagdilaab nga makalapol sa bisan unsa ug makakita sa tanan. Ang iyang mga tiil mga igsoon sama sa bronze nga gipasinawan nga daw gilunsay diha sa hudno. Basta katingalahan, mahimayaon, kuyaw ug makatunaw sa kasing-kasing ang hitsura ni Hesus. Mao nga natumba gani si Juan sa tiilan ni Hesus nga daw patay tungod ani nga iyang nakita nga tingali naputi ang mata sa kahadlok. Katingalahan ug kahibulungan kaayo kining hitsura ni Hesus. Sa gipadayag kapitulo 2 ug sa 3, nagtuon kita sa 7 kasulat ni Hesus ngadto sa 7 ka iglesia sa Asia. O kining mga sulat para gid kini sa tanang mga iglesia sa kalibutan, apil ang ato nga iglesia karon o ang imong iglesia karon. Busa mga igsuon, kinahanglan nga hatagan gid nato kining pagtagad. Kay kun ato kining hatagan og pagtagad ang giingon ni ining mga sulat, muuswag ang atong mga iglesia og mahimo silang lig-on og mahimaya si Ginoo. Niining mga sulat mga igsoon nakakat-on kita mahitungod sa usa ka iglesia nga mihawa gikan sa ilang unang gugma alang kang Hesus. Mao kadto ang iglesia Efeso. Og nakakat-on kita mahitungod sa iglesia nga gilutos ug ang uban gani kanila mga igsoon gipatay, di ba? Ato kanang hinumduman. Lakip gani ang ilang pangulo nga mao si Polycarp nga gisunog o gidunggab. Og kini nga iglesia mga igsoon kabusman sila. Apan miingon si Hesus nga dato sila og dako ang iyang ipremyo kanila. Sa ato pa lahi ang pagbalanse ni Hesus mga igsoon. Og nakakat-on kita mahitungod sa mga iglesia nga nagdumili sa mga tradisyon og sa mga ritual nga ilang gibiyaan sa diyang mituo sila kang Hesus. Di ba mga igsoon? Bisan kung dugay na kaayo ang atong pagtuo diha kang Hesukristo ug atong pagsunod kaniya sa pila ka mga katuigan. Hinumdumi nga naagyapoy higayon o gapangita si Satanas og panahon nga malitag kita niya pinaagi sa pagpabalik kanato diha sa mga tradisyon ug sa mga ritual. Apan natong hinumduman nga niini nga iglesia wala nila dawata kadtong nagtintal kanila sa pagbalik sa karaan nga tulumanon. Ila gayud silang gisanta. Og nakakaton kita mahitungod sa iglesia nga nag-angkor nga naluwas ang ilang mga sakop apan duwag nahong ug duwa ang ilang dila mga igsoon nga sama kang Balaam. Kay sa tago gisupak nila ang Dios. Ang ilang pikas naong nagpakita sila nga Dios nun, apan ang pikas naong tinuod nila nga naong sama di ay kang Balaam. Dili kasaligan nga mga tao, mga igsoon, mga balimbing sila ba? Walay prinsipyo lugar. Og nakakat-on kita mahitungod sa iglesia nga nahugno kay gipasulod nila ang pagkamahilawason mga igsoon. Ug ang uban kanila gitunob-tunoban ni Hesus sa iyang mga tiil nga gabaga pinaagi sa paglaglag kanila pinaagi sa dakong kasakitan ug kamatay. Kadto si Jezebel nga naa sa iglesia sa Tiatira nga gibundak ni Hesus mga igsoon. Gitunob-tunoban gid siya ni Hesus pinaagi sa paghatag og dakong kasakitan.
Ug nakakaton kita mahitungod sa zombie nga iglesia nga patay. Bisan kun kadto nga iglesia, gidungog sila nga buhi apan ang tinuod nilang kahimtang, patay sila. Ug nakakaton kita mahitungod sa iglesia nga gamay ra ang iyang gahom. Minus nga iglesia, ubos nga iglesia, apan ilang gituman ang pulong ni Hesus. Maoy nakanindot o nakamaayo ni ini nga iglesia kay matinuuhon kaayo sa pulong ni Hesus mga igsuon. Ug iya silang gibuksan og pultahan aron magluag ang ilang trabaho. Ug nakakaton kita mga igsoon mahitungod sa iglesia nga dili init ug dili usab bugnaw. Busa giluwa sila ni Hesus nga sama sa dagaang ug baho nga tubig. Na nagsalig sila sa ilang kwarta. Sa ato pa nakabutang ang ilang pagsalig sa ilang kwarta. Gipaburot ang ilang mga ulo sa ilang kalampusan. Apan giignan sila ni Hesus nga alaot sila makaluluoy, kabus, buta ug hubo gani. Mga igsuon, gisulat ni Hesus kining mga butanga aron nga kung adunay kulang sa atong iglesia karon o mismo sa atong kaugalingon. Sa bisan asa niini nga punto, kita makaila niini ug maghinulsol ug mubalik ngadto sa pagkamapuslanon. Sa gipadayag kapitulo 2 ug 3, halimbawa usab nato kung unsa ang ipremyo ni Hesus sa mudaog. Ang mudaog mga igsuon makakaon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi sa paraiso sa Dios. Hatagan sa purong-purong sa kinabuhi, hatagan sa mana nga tinaguan. Sa mga mudaog ba? Hatagan og puting bato nga gisulatan sa iyang bag-o ngalan gikan kang Hesus. Hatagan sa katungod sa pagmando sa mga kanasuran. Makahari uban kang Hesus diya sa millennium nga panahon. Ihatag kaniya ang bituon nga kabugason. Masuluban og bisti nga puti ug maglakaw uban kang Hesus. Kadtong mga mudaog kita, mudaog man gid ta. Layo ang linaw nga kalayo mga igsoon gikan kaniya ug bisan kanusa dili mapapas ang iyang ngalan gikan sa basahon sa kinabuhi magkinaunsa man ang kalibutan. Ug daghan pagayod mga igsoon ang ipremyo ni Hesus sa mga mudaog. Panalangin gid kaayo mga igsoon ang tao nga gadaog ni ining kalibutan na pinaagi sa iyang pagsunod kang Hesus kay maiya kining mga premyo nga mahimayaon nga mga premyo mga igsoon. Ang closing remarks ni Hesus sa kada sulat sa gipadayag kapitulo 2 ug 3. Ingon niya, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa gisulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Nganong importante man kini? Tungod kay ang pulong ni Hesus nga gisulat diya sa gipadayag. Mahimo nga makapaabot sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing pinaagi sa atong pagpatalinhog niini. Busa mga igsoon kinahanglan gayod nga atong paminawon ug tuuhan ang tudlo ni Hesus ngadto sa mga iglesia kay mapuslanon ug mabungahon kini sa matag usa kanato ilabi na sa atong iglesia karon. Karon ang tumungkon nganong nagpakita si Hesus kang Juan. Atong nabasa diya sa gipadayag kapitulo 1 bersikulo 19. Ato na nang gisgutan sa niagi nga mga pagtuon. Ug ato kining basahon pag-usab para nga ma-review o atong mahinumduman ang bahin niini. Basahon nato ang gipadayag kapitulo 1 bersikulo 19. Sumala diri, og karon isulat ang imong nakita. Si Hesus miingon ngadto kang Juan nga isulat ni Juan ang iyang nakita. Sumala sa ipakita ni Hesus kaniya. Unsa kaha ang isulat ni Juan? Ang mga butang karon, unsa kini nga mga butang? Ang mahitungod mga igsoon sa kahimtang sa pito ka iglesia nga ato na ganing gihisgutan nga mao ang
isulat ni Juan. Unsa pa ang uban nga ipasulat ni Hesus kang Juan? Ug ang mga butang nga mahitabuon niya. Sa ato pa, human mga igsuon sa panahon sa iglesia, adunay sunod nga ipakita ni Hesus ngadto kang Juan nga mahitabuon niya. Ug mao gani ni atong mahisgutan. Sa ato pagipakita ni Hesus kang Juan mga igsuon ang mga butang karon nga mao ang butang mahitungod sa iglesia. Ug ang mga butang nga mahitabuon niya nga ikadua nga ipasulat ni Hesus ngadto kang Juan nga mao ang sunod nga mahitabo human sa iglesia. Kung mahanaw na ang iglesia, pinaagi sa bayaw o human ibayaw ang iglesia sa langit. O giingnan ni Hesus si Juan, nga Juan, isulat ang imong nakita. Sumala sa ipakita lugar ni Hesus kaniya, isulat ni Juan. Sa ato pa ang tanan gayud. Nga gipakita ni Hesus, ingon niya kang Juan, nga isulat. Tanan gyud isulat ni Juan. Pinaagi ni ining gipakita o gipasulat ni Hesus kang Juan mga igsuon. Mahimbaw-an sa tanang mga tao sa kalibutan ang mga hitabo nga mahitabuon niya o umaabutay nga mahitabo. Tuyo ni Hesus nga dili kita maignorante mahitungod sa atong unahan. Para masayod kita o atong mahimbaw-an kung unsa ang atong unahan, unsa ang padulngan ni ining tanan. Busa kumplito kini nga gisulat ni Hesus. Pinaagi kang Juan kung unsa ang mahitabo sa kalibutan ba. Tin-aw kini nga nakita ni Juan mga igsuon, klaro kaayo. Dili tinago, dili sugilanon, ug dili sambingay, apan aktual gayud. Aktual gayud. Nga mga hitabo sa unahan nga panahon, kining gipakita ni Hesus kang Juan. Ug tanan kini mga igsuon, gipasulat ni Hesus kang Juan. Busa, kung gabasa kita og gatuon sa gipadayag, atong tuuhan, ug huptan kining gipasulat sa Ginoo kang Juan, kay klaro man kaayo, kamatuuran, ug sayon usab nga sabton. Karon nga episode mga igsuon, atong tun-an ang gipadayag kapitulo 4, bersikulo 1 ngadto sa 3. Tulo lang ka bersikulo ang atong tun-an niini nga adlaw. Basaw nato ang pinadayag o gipadayag kapitulo 4 bersikulo 1. Sumala diri. Human niini. Ingon ni Juan, human niini. Unsa ka ang human niini? Human sa panahon sa iglesia mga igsuon. Dayon, mitan-aw ako ug tan-awa diha sa langit ang usa ka pultahan nga binuksan. Pagtan-aw ni Juan naa siya nakita diha sa langit usa ka pultahan nga nabuksan o naabri. Og kadtong unang tingog nga akong nadungog nga misulti kanako nga daw trumpita miingon. Saka nga ri ug ipakita nako kanimo ang kinahanglang mahitabo human niini. Human sa panahon sa iglesia mga igsuon naay sunod nga ipakita ni Hesus ngadto kang Juan. Kung unsa ang sunod nga mahitabo human sa panahon sa iglesia. Sa ato pa naay nahuman di ba? Unsa kaha ang bot ipasabot sa human niini? Pangutana ba? Unsa kaha mga igsuon ang nahuman? Ang nahuman mao ang panahon sa iglesia nga bag-o natong gitun-an sa gipadayag kapitulo 2 ug 3. Presko pa kaayo sa atong mga huna-huna. Ang panahon sa iglesia mga igsuon, nagasugod kini sa adlaw sa Pentecostes ug mahuman pagbayawa sa mga magtotoo ngadto sa langit. Ang gisgutan dinhi sa gipadayag kapitulo 4 bersikulo 1 nga nahumana mao ang panahon sa iglesia, church age, sa English pa nga pinulungan. Apan ang pangutana mga igsuon, unsay diretso mahitabo pagkahuman sa panahon sa iglesia? Unsa kaha? Ang diretso gayud nga mahitabo human sa panahon sa iglesia, ang bayaw.
Ang bayaw maoy gasirado, gatapos o gahuman sa church age. Og kining bayaw mga igsuon nga gipakita kang Juan dinhi sa gipadayag kapitulo 4 bersikulo 1, nakita niya og na-experience mga igsuon ni Juan ang bayaw ba. Kay gikuha man si Juan og gipasaka ngadto sa langit sama sa hapit na usab mahitabo sa iglesia. Nasinatik gid kaayo kini ni Juan kay gipakita ni Hesus kaniya. Ug ang sunod nga mahitabo mga igsuon nga gahisgutan gikan sa gipadayag kapitulo 4 paingon sa gipadayag kapitulo 19 mao ang 7 ka tuig nga tribulation o katalagman nga mosunod sa bayaw. Sa ato pa 15 ka kapitulo mga igsuon, human sa bayaw mosunod ang katalagman o tribulation. May isgutan nato na sa gipadayag. Gani mga igsuon, nadungog ni Juan ang tingog sa trumpeta nga maoy muhanggat ug magpahibalo kanato nga tingbayaw na. Sa ato pa, gibayaw si Juan sa langit, di ba? Ug didto gipakita ni Hesus kaniya ang mga hitabo sa panahon sa tribulation, panahon sa millennium, panahon sa kumbira sa kasal sa nating karniro, panahon sa pagbalik sa tibuok nasod nga Israel sa pagsunod kang Hesus. Mahitabo kini mga igsuon human sa bayaw. Panahon sa paghukom sa wala mga luwas ug pagtambog kanila ngadto sa linaw nga kalayo. Panahon nga mokanaog gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga papuy-an kanato nga mga naluwas. Og daghan pa ang ipakita ni Hesus ngadto kang Juan nga mahitabo mga igsuon human sa bayaw. Sa dili pa kita mo padayon, magtuon sa kita mahitungod sa bayaw mga igsuon nga mahitabo diya sa katapusang adlaw sa iglesia diri sa kalibutan. Basahon nato ang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga naluwas o magtutuo sa Tesalonica. Atong basahon ang unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 13, dayon mulaktod kita sa bersikulo 16 ngadto sa 18. Apan dili kami buot mga igsuon, nga kamo dili mahibalo mahitungod sa mga nangamatay. Aron dili kamo magsubo ingon sa uban nga walay paglaom. Gusto ni Apostol Pablo diya sa pulong sa Ginoo nga ang mga magtutuo sa Tesalonica mahibalo sila kung unsa ang kahimtang sa mga magtutuo nga mga nangamatay na. Ug pinaagi ni ining pagpahibalo ni Pablo ngadto sa mga magtutuo. Mahimbawan sa mga magtutuo mga igsuon kung unsaon sa pagdala sa kaugalingon kung adunay igsuon nga mamatay nga dili mahimong susama sa dili magtutuo ang pagkasubo o pagkasakit kung pananglit adunay igsuon nga mamatay. Kay diya sa bersikulo 16, ingon ni Apostol Pablo, kay ang Ginoo gayod, mao ang manaog gikan sa langit uban sa pagmando. Si Ginoong Hesukristo ba, nga munaog gikan sa langit uban sa pagmando, ug uban sa tingog sa Pangulong Anghel, ug uban sa tingog sa trumpita sa Dios. Ug unya, ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Sa ato pa, kadtong mga magtutuo nga nangamatay, kung panahon sa tingbayaw, sila ang una mga igsuon nga ibayaw. Apan una nga banhawon ang ilang lawas. Di ba kung inyong mahinumduman mga igsuon? Kung ang usa ka magtutuo mamatay ang iyang lawas ilubong. Umubulag ang iyang kalagikan sa iyang lawas ug ang iyang kalag muadto sa langit. Apan ang iyang lawas ilubong ngadto sa yuta ug malata ang iyang lawas umubalik sa abog. Ug panahon sa bayaw mga igsuon, banhawon kadto nga lawas. Ilisan og bag-o nga lawas. Ilisan og dili mamatay nga lawas. Dayon ibayaw ngadto sa panganod ug ang kalag ni adtong gibanhaw nga lawas sa Ginoo mga igsuon
mukanaog gikan sa langit ug mutagbo sila sa panganod ug magkahiusa diya sa usa ka lawas. Mao kana ang kamatuoran nga kinahanglan mahimbaluan sa mga magtutuo sa Tesalonika nga banhawon ang mga nangamatay. Naay pagkabanhaw. Ha? Naunsa ka ang musunod? Human nga ibayaw ang mga nangamatay. Sumala sa bersikulo 17, og kita nga mga buhi nga nahibilin, sa ato pa kita nga maabtan panahon sa bayaw, nga sa ato pa dili mo agi sa kamatayon, nga maabtan kita panahon sa bayaw mga igsuon. Unsay mahitabo? Sakgaon unya ngadto sa mga panganod. Sa ato pa isunod kita nga ibayaw mga igsuon. Kita nga mga buhi nga maabtan sa bayaw. Isunod kita nga sakgaon o ibayaw ngadto sa panganod. Uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Pagkanindot o pagkamaayo kaayo kini nga panahon. Og sa ingon niini kita makig-uban na kanunay sa Ginoo. Makig-uban na kita kanunay sa Ginoo. Busa lipayan ninyo ang usa ug usa pinaagi ni ining mga pulunga. Sa ato pa, pagkahuman sa church age mga igsuon o panahon sa iglesia, ibayaw ni Jesus ang mga naluwas ngadto sa langit. Una ibayaw ang mga nangamatay nga magtutuo kang Kristo ug diretso mosunod ang mga buhi pa nga mga magtutuo. Sakgaon ang gibanhaw ug ang mga buhi ngadto sa panganod ug didto kita magsugat sa Ginoo. Ug gikan adto kanunay na kita makig-uban sa Ginoo. Gikan adto mga igsoon. Kini ang dako natong galauman karon. Mao kini ang atong buhing paglaom. Buhing paglaom nato mga igsoon busa dili kita magsubo mahitungod sa mamatay ingon sa uban nga walay paglaom. Nga ikasakit nga sobra kaguol ang pagkaguula. Normal man mga igsoon nga kita nga mga naluwas o magtutuo kung adunay membro sa pamilya o kung adunay igsoon nga mamatay, normal nga masakitan ta magsubo. Apan luyo ni ining tanan, naa diha ang kalipay. Tungod kay nahibalo kita nga ang tanan, ang mga magtutuo. Banahawon man sila ni Hesus ug ibayaw uban kanatong mga buhi pa. Mao kini ang atong galauman. Nga mag-uban-uban na kita ni Ginoong Hesukristo kadtong mga nangamatay o kadtong mga buhi nga ibayaw. Magkita ta dito sa langit. Matagamtaman nato mga igsuon ang tumang kalipay. Makabot nato ang atong insakto nga puloy-anan. Ang dapit ang atong tinuod nga kahimtang nga sa walay katapusan uban-uban nato ang atong Ginoo nga manluluwas. Mga igsoon, mahitabo sa panahon sa bayaw ang nahitabo sa panahon nilang Noe. Siguro nakahinumdum kita nga sama nilang Noe nga gi-safety diha sa arka ay gipahampak sa kalibutan ang dakong katalagman pinaagi sa pagpuaw sa mga tao o mga buhing binuhat sa tubig o sa lunok. Gawas nilang Noe nga gi-safety diha sa arka. Kita usab mga igsoon, i-safety diha sa langit pinaagi sa bayaw. Aya pa ipahampak sa kalibutan ang dakong tribulation mga igsoon o dakong katalagman. Daan ta ihipuson sa Ginoo. Busa salamat kaayo sa Ginoo niini mga igsoon nga iyang gihan-ay daan. Giplano niyang daan nga gi-safety ta niya ay mahitabo ang tribulation. Dalaygon ang Dios. Magpasalamat gid ta sa atong Ginoo niini. Atong basahon ang mahitungod sa bayaw mga igsoon. Diya sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 51 ngadto sa 55. Pamati, isulti nako kaninyo ang usa ka tinago. Usa kini ka tinago nga isulti ni Apostol Pablo. Dili kitang tanan mga matay. Sa ato pa panahon sa bayaw mga igsoon, dili ang tanan mga matay.
apan naay mahibilin nga mga buhi panahon sa bayaw. Ingon diri, apan kitang tanan mga usab. Sa kalit sa usa ka pagpilok, inigtingog na sa katapusang trumpita, kay ang trumpita patingugon. Ug ang mga patay banhaon nga dili na madunot, ug kita mga usab. Ang mahitabo panahon sa bayaw mga igsoon, kita nga mga buhi nga maabtan sa bayaw, nga dili moagi og kamatayon. Mga usab kita sa usa ka pagpilok mga igsoon, diretso usab nga ang atong lawas mapulihan og bag-o nga lawas. Mahimayaon nga lawas. Lawas nga eternal. Susama usab sa mga nangamatay nga banhaon sila og mga usab-usab. Kay sumala sa bersikulo 53, kay kining lawas nga madunot kinahanglan magsulob unya og dili na madunot. Og kining mamatay magsulob unya og dili na mamatay. Mao kana ang tinago nga gipahayag sa pulong sa Ginoo mga igsoon. Nga panahon sa bayaw pagasuluban ang mga nangamatay og bag-o nga lawas. Bisan ang mga buhi suluban gihapon og dili madunot. Og sa diha nga ang madunot kasuluban na og dili na madunot. Og ang mamatay kasuluban na og dili mamatay. Matuman na gayud unya ang nasulat nga nag-ingon, ang kamatayon gilamoy ngadto sa kadaugan. Sa ato pa, mga igsoon, ang kamatayon gilamoy na sa kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kadaugan. Wala na'y kadaugan ang kamatayon kun masuluban na kita og bag-o nga lawas. Lawas nga dili madunot mga igsoon. Makabot nato ang kadaugan og lamyon sa kadaugan ang kamatayon. O kamatayon, hain na ang imong kalala. Wala na'y gahom ang kamatayon mga igsoon kung mahitabo nga masuluban na kita ug dili madunot nga lawas. Wala na'y kalala. Wala na'y gahom kining maong kamatayon. Wala na siya'y labot sa atong kinabuhi. Kay bag-o na kita nga binuhat at tubangan sa Dios. Salamat sa Ginoo niini nga pulong niya mga igsoon. Nga nagpahinumdum kanato. Na kini nga mga tinago iyang gipahayag. Ug tungod ni ana mao kini ang atong gatindugan ug galauman nga mahitabo sa unahan. Katingalahan kini mga igsoon, di ba? Nga ang atong lawas nga gakadunotra masuluban og dili madunot. Ang atong lawas nga mamatay suluban og dili mamatay. Gaisgot kini sa atong dakong paglaom nga mao ang bayaw. Dakong paglaom. Pagkahuman sa panahon sa iglesia, sumala sa gipakita ni Hesus kang Juan, muabot na ang bayaw mga igsoon. Angayan kitang maglukso-lukso mga igsoon sa kalipay tungod ni ining dako natong paglaom. Angay nga mag-celebrate kita, angay nga magsadya kita tungod ni ining dakong paglaom. Karon, ato sang dalikyatan pagisgot ang mahitungod sa gawi sa mga Hudiyo sa pagkasal. Nahimbawa nato nga nagpakatao si Hesus nga Hudiyo, di ba? Ug ang mga Hudiyo, kung mga sawa sila, una nilang buhaton mga igsoon, pamalayan sa lalaki ang babae. Ug naay ibutang ang lalaki nga bayad alang sa iyang asawa. Mao kini ang gibuhat ni Hesus mga igsoon alang kanato, di ba? Iya usab kitang gipamalayan ug dugo niya ang iyang gibayad aron makapalit siya alang sa iyang kaugalingon ug usa ka putli nga asawa. Sunod, pagkahuman sa pagpamalay sa Hudiyo nga lalaki, mapauli sa siya sa iyang balay ug mag-andam dayon siya og balay mga igsoon, magbuhat siya og balay alang sa iyang asawa. Ug mao usab kini ang kamulo karon nga gabuhaton ni Hesus alang kanato nga sumala sa iyang pulong, gaandam siya og mga balay nga atong puy-an didto sa iyang gingharian, tagsa-tagsa sa atoa. Dayon, ug kun andam na ang balay mga igsoon,
Kalitra nga mutungha ang Hudiyo nga lalaki nga gapangasawa. Nga walay warning, walay pagpahibalo, o walay pasidaan nga kini nga adlaw orasa moadto siya aron sa pagkuha sa iyang asawa. Ug mao usab ang buhaton ni Hesus mga igsuon sa dili madugay. Kalitra nga wala gayoy warning. Mutungha si Hesus sa panganod aron sa pagkuha kanato. Pinaagi sa bayaw. Kita. Kalitra nga mutungha si Hesus mga igsuon. Ug walay nahibalo ni adto nga panahon. Naay usa kamaayo kaayo nga sumbingay o sambingay mga igsoon diya sa pulong sa Dios sa Mateo kapitulo 25 mahitungod sa napulo kababaeng ulay. Atong makita nga ang 5 kababay walay siga ang ilang lamparilyahan ug ang ilang mga naong magul-anon kaayo. Nagpasabot mga igsoon nga wala sila nagtukaw ug wala sila nangandam. Dayon ang 5 usab kababay ang ilang lamparilyahan nagsiga ug ang ilang mga naong excited. Nagpasabot kini nga nagtukaw sila, nagandam sila. Parihasa nato kini nga mga babayi mga igsoon. Usa ka sambingay sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan kita nga magtukaw sa kanunay, mag-andam sa kanunay kay wala kita mahibalo. Kalitra mutungha si Hesus dinhi sa kalibutan. Ug dili nato pariyasan kining 5 kababay nga wala nagtukaw o wala nag-andam. Busa mga igsoon kanunay kitang mangandam nga nagpatalinhog sa tingog sa trumpita. Kadtong nadungog ni Juan, susama ni adto nga iyang nadungog nga trumpita nga mitingog. Nga kini umalabot na nga mutingog, nga mahitabo dinhi sa kalibutan, ang trumpita sa Dios. Kay bisan kanus ang mga igsoon gikan karong panahona, makabalik man si Hesus sa pagkuha kanato. Makabalik siya. Tinuod na, mukanay kamatuuran, ang adunay igdulungog, igsuon, kinahanglan magpatalinhog gayud ni ini. Kinahanglan gid usa kanunay kita nga mangandam. Patalinhugan nato kining kamatuoran diya sa pulong sa Dios. Sa ato pa sumala sa atong nabasa sa gipadayag kapitulo 4 bersikulo 1, gipakita ni Hesus kang Juan mga igsuon ang bayaw. Ug unsa dayon ang nakita ni Juan sa iyang pag-agi sa pultahan paingon sa langit, pangutana. Siguro gyud nga pagbayawan ni Hesus kang Juan nakaagi siya agtong usa ka pultahan nga iyang nakita nga nabuksan. Miagi siya didto ug naa siya nakita. Basahon nato ang gipadayag kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 3. Human ni ini. Unsa gani ang human ni ini? Sumala sa atong gisgutan. Human sa panahon sa iglesia o human sa panahon sa church age. Mahitabo dayon ang sunod nga ipakita ni Hesus kang Juan. Mitanaw ako ingon ni Juan. Ug tan-awa diha sa langit usa ka pultahan nga binuksan. Aktual gid nga nakita ni Juan mga igsuon. Iya gid kining gisulat kay nakita man niya. Ug kadtong unang tingog nga akong nadungog nga misulti kanako nga daw trumpita ug miingon kang Juan sa kangari. Ug ipakita nako kanimo ang kinahanglang mahitabo. Ipakita ni Hesus mga igsuon ang sunod nga mahitabo sa kalibutan human ni ini. Human sa panahon sa iglesia. Human sa bayaw. Bersikulo 2, diha gigamhan ako sa espiritu ug tan-awa. Dihay usa ka trono sa langit. Sa ato pa sa dihang naana si Juan didto mga igsuon, nakita niya ang usa ka trono diha sa langit ug sa trono dihay naglingkod. Ug ang naglingkod niini may panagway nga daw mutya nga haspe. Nakita ni Juan mga igsuon ang naglingkod diha sa trono nga ang panagway niini nga daw mutya nga haspe, nga gabanaag ug katahom ug sobra kahayag. Dayon ang ikaduwa nga nakita ni Juan, kornalina.
nga ang kulor niini pula sama sa dugo ni Hesus nga mibuhagay alang kanato. Dayon ug libot sa trono dihay bangaw nga daw esmeralda. Nakita ni Juan mga igsoon nga diha sa libot sa trono na ay bangaw nga esmeralda nga sobra kaayo kamahimaya-on kini nga nakita ni Juan mga igsoon. Sa ato pa, pagsulod ni Juan sa langit, ang una gayud niyang nakita, mao mismo ang Dios nga amahan nga galingkod diya sa iyang trono. Og ang panagway sa Dios mga igsoon katingalahan kaayo kay sukad-sukad, wala gayud si Juan makakita og sama ni ining pagkahimaya nga nakita niya. Sobra kaayo kini kakatingalahan mga igsoon nga panagway sa Dios. May panagway ang Dios nga daw mutya nga haspi o diamond sa English pa, nga nagbanaag og katahom og sobra kahayag. May panagway usab ang Dios nga daw mutya nga kornalina nga pula ang kolor sama sa dugo ni Kristo, nga mibuhagay alang kanato. Dayon, diya sa libot sa trono sa Dios nga amahan mga igsoon naa dinha ang bangaw nga nagpasabot sa grasya ug kaluoy sa Dios. Kung atong mahinumduman nga gisaad sa Dios kang nuwi nga dili niya usabon ang paglunop sa kalibutan. Mga igsoon, sunod nga episode mo padayon kita sa pagtuon kung unsa pa ang gipakita kang Juan adtong adlaw. Primero pa lang ni nga atong pagtuon. Mahitungod sa sunod nga ipakita ni Hesus ug daghan pa gyud ang sunod nga ipakita ni Hesus. Apan nasa kitay memory verse mga igsoon ug mahimayaon kaayo kini nga bersikulo. Busa palihog ato ning memorization di ba? Mahuman ni karon nga episode ngini nga pagtuon, i-take note nato o picturean ba diya sa screen ug ato kining i-memorize. Diya sa sulat ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 9. Apan ingon sa nasulat, unsay wala makita sa mata o madungog sa dalunggan o wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, maoy gitagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Dalaygon gayud ang pulong sa Dios mga igsoon. Kining wala kanusa makita sa mata mga igsoon nga gitagana sa Dios, gipakita sa Ginoo kang Juan diha sa gipadayag o gipasulat niya aron atong mahimbaw-an. Apan dili madugay ato gayud kining makita sa aktual gayud. Kulang na lang mga igsoon ang pagpatingog sa langit nung nga trumpeta. Nga maura kini ang atong gawlatan. Salamat o dinilang tataman, maayong adlaw.